Hello, maayong gabi sa tanan. O ganiya na sad ko, magluto ko og monggos para akong isudan. Simple lang kay nga monggos ni akong lutoon. Para lang ni sa mga beginners bitaw nga nag-edad og 10 years old. Pwede na sila magkat-on og luto. O, para makasudan. Simple lang kaay ni nga luto nga monggos. So na ako dire mantika para igisa sa ako ang kamatis, sa ako ang ahos, sa ako ang bombay ug nag-andam na sad ko warm water para isabaw o spinach. Mura lang na siyang pamilya sa alugbati sa atoa. Ug nag-andam na sad ko og munggos nga ako ang gilatan. Dayon na ako'y asin ug naapog ko'y paminta. So girls, nag-edad ang mga 10 years old, basing ginahan mo magluto-luto sa inyong kusina. Kada akong kusina gamay ra gyud siya, pero ug magkugi lang kag luto. Ang akong kusina mo ay mag-provide na ako nga mag-provide sa akong pagkaon aron makakaon ko. So ako nang gi-on ang kalayo, ang flame diri sa oven. Ako nang isugod og butangang mantika. Gamay lang siya, usa ka kutsara nga mantika. Kani gigamit akong mantika is kuan ni siya, pure vegetable oil. Para lang gud nga igisa lang sa tuang kamatis. So ato na siyang painit-initon. Din ko mainit-init na gani siya, ato na ding ilunod ang atong lamas. Hindot kanina ay lamas kay mao ni makapahumot. Apo ni siya gahatag og season timpla sa ato ang iloto. Okay? Magsugod na ta og butang og ahos. Unahon nato ang ahos. There you go. Sa mga girls, mga young girls na gusto mo magluto-luto na, pagbutang sa ahos, mo pisik-pisik man eh. Bantay-bantayan ninyo yung bukton. Okay, okay gamay. Ato siyang ipa-brown. Igo nga maluto siya. Humot kayo ang ahos. Meron niya akong panihapon karon. Isan ko sa work. Nag-iralik din kong tagtad sa akong lamas. Kaya ako ano din dito ng akong munggos. Ako sa isagol sa munggos, pwede karni. Mas nindot po dog ka ng unod sa baboy. Kung isagol. Pero para na ako, mura magug kaning pagaluto, mura ni siya glauoy, puros lang ako isagol kanilang dahon. Dayon naamang ko'y sinubang nga isda. Dili na ako siya isagol kay madugmok man. Maulan to ako ang i-match diri sa ako ang munggos. So kamo, gusto mo, pwede nyo butangan ang karni baka sa manok. Gamay lang ninyong tagtad or baboy. Ayaw lang ng tambok. Kana lang unod. Okay? Then isunod na to ang onion, ang bombay. Okay. Pisik-pisik ra ba ni siya? So mao ni inyong bantayan mga young girls. Na inyong bukton dili mapiksan. So humot na siya. Nagsago lang onion og ahos. Humot pag yun ni basta butangan og kuan. Kamatis. Mga young girls, ako lang ni siyang sagulan og luya. Kinindot man po dalang-halang yan. Nutritious bitaw. Kaya makuha diri nga nindot nga vitamins para maligo ng atong lawas.
Okay. Nakit po gani hakot-hakot na ko ni onion. Alright. Ukay. Dala simhot siyang kahumot. Abi bitaw ninyo yang mga young girls, gituluan ko og luto sa ko ang sister. Sa nag-edad po ko og 10 years old. Ito ko nakakaton. Pero sa 7 years old pa ko, tuluan ako magluto og kuan kanang rice bitaw. Oh, kanon. Kagamay man kong tungtong kus dapog. Dayon kanang lagi maghilak-hilak kay inigluto kay magtayhop na atong kawayan kay ang sugnod is kahoy man. Moto nga inigtayhop sa kawayan, himuan man pud mi sa mong mama og kanang kawayan aron nimo tayhopon tong baga niya sa kahoy. Maghilak-hilak lagi. Pero at least gitudluan ko sa akong pagluto. So nakabalo ko at 7 years old. Kabalo na ko mulungag kanon. Nay pag 10 years old, gitudluan na pud ko kay wala naman mi mama pag idalo na kog 10 years old. Ang ako dadayang sister, older sister na ako, tutuan ko niya sa pagluto og mga utan lagi. Sa pagutan no, ang 10 years old, ginamta madula-dula. Okay, sunod na ko ang kamatis. Ni brown na gid ang kuan. Okay, hakot na ko ang kuan kay ang kamatis kay kubot focus camera. Wala pa man ko kapalit atong tripod na mo-hold sa camera, so kanilang usa. Hakot jutay. Okay, dali ra kaayo ni. Dali ra ka magdugay ani og kanang luto kay sakto lang kas kalayo, dali mo kani mga luto ning lamas. Okay. Inisunod lang po na ako ang loya para ma-appeal siya og gisa. The loya portion. Alright. Okay na sad ta. Mga 2 minutes lang. Luto naman eh. Pagbuutan sa munggos. Nag-juice ang munggos. Di mo rin nakakag na ito siyang sabaw. Maluto pa rin lamas. Haga na ako ang tubig. So, pagbukal, luto na. Manihapon na dayon ko. Alright. Pagkalami kita naon sa color, oh. Na ay purple, na ay orange, na ay yellow. Okay. Dito ko niya nakakak-on sa kuang sister. Na mamiiyaan nga na maligya bitog mga utanon. Mas badu Domingo, muduo mi dito, tabang-tabang siyang tindahan. Pag uli lagi, kuan dayon mi, balunan dayon mi niya og kanang dako nga busita nga puno sa utan. Diyon, muna tuwa mo ang sudan tibok simana na namiutan, libre, tabang-tabang lami dito siyang tindahan. Muna dito ko kakakon. Tuto ko magulang, assistant, ko susuguon. Okay, ibutang na nako ang munggos kay nag-juicy na ang lamas. Simple lang kaayo mga young girls. Pagkanindot kaayo sa juice sa munggos. Alright. Na makapanihapon na taani mga girls. Simple lang kaayo. Katong mo butang mo og i-mix ninyo ang mga karne. Idungan ninyo og gisa atong lamas ha. Then palutuon ninyo. Mo juice lang siya gamay. Kani ako amora man gud niglaw oil lang ang dating. Gamay ra gi kay itong mantika akong gibutang kay ikay ko ginahan nga mag-oil. So mao na ni siya oh. Kaya ko sa ilipat ng juice niya.
Ini lami kayo ni. Alright. Inatura kayo ni girls ha. Naroon na mga kaldero tapad. Baso tapad. Okay. Ayun ako na ni siyang butangan gamay og asin. Di na po kayo na ko palabian og asin. Kanindot raman po itong timpla sa mga lamas bitaw. Na siya. Okay. Very nutritious na ni. Kahatag na ni og kaligon sa tuang lawas. Naluto naman ng iyahang munggos. Ako na lang dahil ibutang tong warm water. Kaning warm water aron na ako isabaw. Okay. Dali raman ni siya mainit kay ako naman pong giinit ning tubig. So dali ra kay ni siya mabula. So, inana na lang inyong style. Pwede mo ka nang magbutang daan og init nga tubig diri sa baso para inig bukal automatic na butang o di bukal na pud siya kay init naman ang tanan, laluto na ang munggos kung nang gilatan. Dayon, pwede na nato ibutang ang ato ang dahon. Okay. Ako, paborito kay nako ning dahon. Bata pa ko, tuluan jud mi sa pagkuan. Tuluan jud mi nga mukaon jud og dahon. Utan dili pa ng dahon sa lubi ha. Ani siya mura man ni siya og kanang kapamilya sa alubati. Wa kita alubati very good. Spinach noon daghan. Butangan ako siya og kuan, mga green leaves. Ginahan kay kuan ni. Okay. Dayon, ato lang ni siyang, ayaw lang po kayo ninyo, kayon yun ninyo banat. Mura naman yun noon po siyang mulawog na, lain kaayo, lata. Ana lang. Dali ata po kayo muluto ng spinach. Kani galing yung spinach, no? Ilahara man ni ibutang sa salad, ilahara ng kanon nga hilaw. Ako amang kumaanad, ako dyan siyang lutoon. Mura na siya lubati. Okay. Takluban lang nako kadyot aron makabukal siya maayo. Mga 2 minutes lang. Okay. So, mana to girls, ang kuan na lang ani is asin, nakabutang naman kog asin, tangan lang to paminta gamay di ay. Maglisod man ko og kuan ani kay lisuon man gud ni siya, lisuon ba then mo agas ni ang kuan. Yan na lang ni butangan og mahuman sa kuang awid sa kong kamera. Okay, bukal-bukal. Bukal-bukal, saan ka nagpaabot? Okay, mga young girls. Na lang, sa'yo na kaayo, no? Na mo mag-practice, at dumumikado, ngayon mo sa iyong mga magpapa nga. Palit alugbate, palit lamas. Lira, sa karni lang nga gamay. Makapanihapon na imong mga manghod, imong ate, imong kuya. Diba? So, at least 10 years old, kabalo na ka muluto. Alam pag kaidulaan ng mga idara, pero naman panahon nga, tawag ta sa itong magulang, tawag ta sa itong ate, itong kuya, batabangon ta sa kusina. So, at least, right time na nga, makakapunta og luto. Okay, kalami kay sa ko ang munggos. Okay, bukal na siya. As in, luto na yun ni. So, ako ng pangon, ang ako ang kalayo. Yeah, okay. Nahanto mo ko iukay, no? Okay, girls, kanilang girls, ha? Luto na ni siya. Tagtaod, manihapon ako. So, dili lang ko taman. Mura to kong ipakita ang saan pagluto. Simple as in simple as in simple. Makuha ra ni ninyo. So, una-una na mo, palitaan ni, palitag, lugbati, munggos, lamas, kiluto na ka, wato na kutong kang ati pilar nga giluto. Okay guys, bye-bye. Salamat sa pagtanaw sa kuang
channel sa simple kay nga luto, munggos in action. Bye-bye! See you next time! God bless you all!